Mayong hapon mga kawinal, it's 2 o'clock in the afternoon. Nasyaksad ko nga nung na ako dili karon, but welcome sa atong online episode sa first ever WNAL Conversations. Karong hapon, dagan kay tag makatunan because all of us are really preparing for the 2022 presidential elections, specifically on May 9, yes. Of course, constitutionally guaranteed nga it will fall on a Monday. So you have to block your calendar, most especially to those who have already registered. Pero sa mga wa pa makaparehistro pero qualified, it's a different story. Today, join me. I'm your host, Joris Calipon, as we will talk about the preparations for the 2022 elections. Atong tubago ng mga pangutanang unsaon pagparehistro o kinig yun ang pinaka-importante nganong kinahanglan nga magparehistro mang yun ta. We are so privileged this afternoon kay makauban nato, of course, coming from one of the BCS agencies. They're not only focused on the registration but in almost every aspect leading to the elections next year, ang Commission on Elections. Syempre, ari na ta sa atong kaugalingong nataran sa Central Visayas, makauban nato karong hapon a very reliable speaker and resource person, and not to mention a good author as well. At makauban ni Regional Election Attorney sa Central Visayas, Attorney Ferdinand Guhilde. Attorney Guhilde, thanks for joining us this afternoon. Thank you, Joe, for the invitation. Mayong hapon sa tanan. Mayong hapon, Attorney Guhilde. But before we move on with the discussion, let me just remind our online viewers nga at any rate, at any time, you can drop your questions or point of clarifications. It's high time kay kauban natong representative from the Commission on Election. So we will try to accommodate your questions as we conclude our conversation this afternoon. So mag-wait ni ha mga kawinal. So let's get things first, Attorney. Karon, if I understand it right, no, doon ay pronouncement and Commission on Election that they're targeting, correct my figures if it's wrong, Attorney, about 4 to 5 million new registered voters, and we're a bit, siguro a little about 3 million pa so far before the September 30 deadline. How is Central Visayas faring so far? Are we on track, Attorney, or do we need to double our efforts now? I think we're on track naman kay ang last nga ERB hearing, kining ERB dyan, atong pasabton, kanang mo apply kag registration sa COMELEC. Application pa lang na. Kanang tagaan bitaw acknowledgement receipt, human makuha ang biometrics, application pa lang na. Meaning, ang tanan mong application will still be subject to the ERB action. Kaning ERB, ang Election Registration Board, mo approve or mo disapprove sa inyong mga application. So, ang last nga ERB hearing, doon na tayo na-approve nga throughout the Central Visayas sa Region 7, ang atong registered voters na is already 4.8 million. Unya, pinakadako dihagikan sa province of Cebu, nata sa 3,015,174. Okay, because if you're going to trace back last December, I remember Commissioner Guanzon mentioning na they're a bit worried already because hapit na ang September 30 deadline and there are still a lot of people nga ilang gihuwat nga magpa-register unta. What do you think happened along the way, Attorney? Does it really have something to do with the fear of people going to different COMELEC offices despite the pandemic? Usapod na, no? I think the factor of maayo kaning atong pandemic. Pero I think embedded culturally sa batasan natong mga Pilipino nga maglangay-langay gyud ta. Di ba? Kung imong tan-aw ng atong period for registration, it's actually we call it a continuing registration, continuing system of registration. In other words, we do it daily. Kana makita sa mga tao nga nagkaguliyang na sa COMELEC, nagkagubot na, kana panahon lang na sa deadline, like probably a week prior to deadline. Pero before that, mudagan tayo mga 2 ka tuig, even 3 ka tuig pagparehistro sa mga tao. But because again, sa atong batasan, maglangay-langay, dili ta mo pahimo sa iyong nga panahon, maabtang gitag deadline. Karon, deadline is September 30 ha, so mukalit ra ba nag-abot? This time, Attorney, kay kung kaniadto, sige, we can accommodate them, pero karon doon na ni mga safety protocols, especially kato mga physical distancing nga kinahanglan nato nga i-implement so we can prevent the spread of the virus, di ba? Exactly. So we have a mas do na tayo justification pagbalibad labi na sa last day. Kay kun mudag sa ang mga tao nga daghan ra kaayo and it might compromise health safety protocols. So I think we need to prioritize health safety of the registrants rather than accommodating everybody who comes in late for registration. So already trying to siguro give in to the mga panawagan sa uban nga pwede extend ang deadline, COMELEC?
Okay. Sige, no? Kay ba mo kining panawagan sa extension is premature. Kay naapatay igong panahon. We still have until September 30. Mangita lang tag-extension kung maglangay-langay ta. Target number of registered voters nato with the remaining time that we have, despite siguro with the number of mga machines nato, biometrics, and even our manpower in every local COMELEC offices sa ato sa region nato. Is it possible to what? Is it feasible, attorney, nga ma-accommodate natin and then we'll be able to reach the numbers on September 30 itself, despite the fact na siguro we're limited with manpower and then considering kini na atay mga safety protocols nga gipanghimo karon? Okay. Actually, feasible siya if we maximize every single day. Okay. Kung yung tanawon, labi na sa mga lungsod, no, diri sa Cebu, daghay mingaw kayo. Wala gyud ipahimuslan sa mga tao ang panahon nga pwede pa sila makaparehistro. Although nga rin sa Cebu City makita nato medyo doon na build up sa mga tao, no? Makita nato which is expected kay premier city man ng Cebu City. But in other cities probably nga dili gyud highly urbanized o mga munisipyo, mingaw kayo. Okay, mingaw kayo ang atong COMELEC offices. So manghinaot mi kay wala mangutera sunjaw nga dili magparehistro sa iyo. Number 1, abli mi sa holiday. So di ta kaingon nga nagtrabaho magud ko, na magud ko klase. On a holiday nga walay trabaho, walay klase, abli ang COMELEC. Just to make sure nga we keep our doors open to those who might be compromised or prevented from registering because of work or because of school. So abli gyud. Justify still no mga tao nga moingon nga mahadlok lagi mig adto gawas, hindi mi ganahan kay basin matakdam mi og COVID-19. How do you justify that, attorney? Of course, dili man sad ta makahatag og 100% guarantee no nga walay mahitabo ninyo sa COMELEC o parehistro. Kay of course you all know nga atong contract karon faceless. Wa ta makakita gyud ani. So the threat is anywhere, it's everywhere. So we cannot guarantee nga 100% igit ta mataktan kung magparehistro ta, labi na kumudag sa mga tao. However, I think the only way we can do it is to probably minimize the threat. So kana social distancing, health protocols, mag-wear gyud og mask, mag-wear face mask o face shield. Unya, sundon nato ang patakaran sa mga opisina sa COMELEC. Number 1 is especially in Cebu City, doon na sila online registration or online appointment. Ato nang sundon kaya ang purpose sa online appointment is para makontrol nila ang number of registrants per day. In other words, dili sila mo dawat og walk-in. Dapat doon na kay pre-registration or pre-application or appointment ngadto sa ilang online I think nasa ilang page. Pero diri sa Cebu City no, doon na sila yung Facebook page, pangitaon lang nila ang COMELEC South District and COMELEC North District. Pwede na sila dito magpa-appointment. Because at the end of the day, even if natay pre-registration online, kinahanglang gyapon physically, they have to go to the COMELEC offices for the biometrics. Yes, wala tayong choice tungkol sa biometrics. The best no nga ang mga tao in a way they will still feel safe na muadto gihapon sa mga COMELEC offices, especially that even if September 30 pa na, attorney, we know too well nga time really runs so fast, no? But aside from the registration, I know right after registration, lahi na sa inyong accommodate katong mga mudagat sa nagkaya mga position because the filing of the certificate of candidacy will be this October also. So, but before that, attorney, I heard na ang COMELEC doon na himuon na nga satellite registration? Doon natin himuon nga satellite. Exactly, John, no? Tanaw natong panimuha sa COMELEC para lang gin ma-accommodate ang mga tao. Satellite registration, meaning ang COMELEC mismo mo adto sa mga barangay. It's bringing the COMELEC closer to the people. Okay. So wala gyud rason nga di ka makarehistro. However, doon na tayo patakaran diha na buhaton lamang ang satellite registration sa usa ka barangay kung doon na sila zero incidents of COVID cases. Because we also can compromise the safety of our personnel. Stated, attorney, upon their request siguro. Yes. Okay. It's still dictated by health protocols. Because yeah, you know, I mean, your personnel will be coming to different areas and there will be health risks
sa ilang parte, attorney. And I even heard or read in one of the articles few days ago nga the COMELEC is asking the IATF unta nga ang mga COMELEC personnel mapaubos sa swab testing para at least safe na sad nga or ma-part sa priority sa vaccination para anywhere they go they're safe. I think we're optimistic naman nga ilan ang ihatag sa ato ano kay ang COMELEC karon labi na towards the elections. Mahimo sa mga frontliners. Okay? Especially in so far as administering the elections. Kami gid ang frontliners. So mas maayo gid i-prioritize po ni alongside all others who equally deserve priority. Attorney, for the October filing of COCs, ako naman gisugdan ganina, although there's really no final decision yet because we have to wait for the unbank resolution for this, but there are options laid on the table right now. Possible nga muhatag og designated day for certain positions or those candidates will be running for this particular position nga maka-file sa ilang COC on that specific day or range of dates, kumbaga. Kibali per position basis. Right, mahimo po siya tingali as a way to minimize the influx of people coming to the office. Pero ang kaning pag-file mo sa atong COC, mahimo ra po ni siya ipaagi sa SPA, meaning do not kay authorized representative to file your COC. Pwede ra siya. So pananglit no kung naamo sa kapartido, let's say you are 10 councilors or 12 councilors, mayor and vice mayor, all the way up to district rep pananglit, mahimo ra ninyong usahon through a representative. Pero of course, we're still waiting for a resolution to that effect. But previously, pwede man by authority ang filing sa COC. Ang withdrawal ang dili mahimo nga by authority. It must be by personal appearance. Okay. All right. Got that, attorney. We go now to our preparations leading to the elections, attorney. I've heard na, of course, ang COMELEC itself, they assign a certain department who would actually take care of the vulnerable sectors who are also registered voters, no? And na-expand ba ang atong definition, especially with the pandemic now, alongside sa mga pregnant women nato and even mga senior citizen, do we also cater to those persons with pre-existing medical condition to be accommodated on the election day nga mahatagan sab sila o, for example, if they request for an emergency polling area nga dito sila mubutar instead of going to katong mga mas daghan nga mga tao nga mga lugar? Wala pa gid resolution to that effect, John, no? Pero I trust nga that is being seriously considered by the COMELEC Anbang. Kay of course kaning pandemic usap po ni sa angay natong tan-awon kay especially katong dunay mga comorbidities. So maputang po nato sila sa preferential option alongside the usual PWD, pregnant voters and the senior citizens. I trust. Attorney, di ba, imo na i-declare that you're part of this vulnerable sector so that you can be accommodated somehow sa inyong project of presence, ma-assign na sila dito sa mga emergency polling areas. Yes. So, pero John, no, atong tanawon nga di ba plebiscite ang Palawan? Right. So para nako no kadtong plebiscite sa Palawan is actually the rehearsal for the 2022 elections. Unya wa man sa tayo nakita nga problema. Napahigayon sa hapsay malinawon ug wala tay nadunggan nga reports nga ni saka ang incidents sa COVID cases because people went to the polling places. So that is actually an encouragement nga pwede pa gyud nato mabuhat ang atong election. Right. Okay. Despite nata sa pandemic. So that was a Yeah, well, that's a good point, attorney. No, we can always consider Palawan as a benchmark, especially for the conduct of the election next year. But we have to technically, siguro, expect for the worst. If people are a bit apprehensive right now in going to COMELEC offices to register, can you just imagine on the day itself nga mas dagang mga tao mga to sa nagkariang mga eskwelahan aron mobutar, attorney? There are already options being considered by the COMELEC right now. One is a longer voting period and siguro kato multiple days of election, attorney? Okay. Ang multiple days, John, although ideal siya under the circumstances, pero murag maapi kita diha sa security reasons, no? Okay, the longer the election, the longer we need our military, the longer we need our police to secure the election. So
maybe do na tayo problema diha. Pero of course, that is one of the options. No? That is one of the options. Okay, oo. Pero kung longer voting hours at attorney, although di mo siguro ta murag di ni bag-o nato kay there are instances good nga maabtan gyud og gabi, although technically magsirado ta mga alas 5 pero daghang pagyapo maglinya sa gawas. So what are the possible contingencies nga siguro atong nakita na attorney so we can prepare better, no? I think as ako, no, personally, sa ako makita diha is not only longer hours but also lesser number of registered voters in one polling place. When we say polling place, no, presinto. Kay normally pag automated elections, maximum nato 1,000 per precinct for polling place. So if we can cut down probably to even 500, it will declog the polling places. So dili kay mo crowd kay 500 raman. So I think if you were to ask me personally, I think that's one of the best remedies there. Nga atong declog ang number of registered voters per polling place. However, ang pasabot na po dana Joe is we need more machines or more voting machines, which could be expensive. Pero there is also another remedy there. Gibuhat ni namo sa ARMM area before na nag-pilot testing ta sa automated elections. Actually, ang gibuhat dito Joe is kada polling place igura ka mobutar. Pero ang inyong mga ballots dalhon sa usa ka counting center. So meaning, it might be a solution na di na tamang hinahanglan og daghan kay nga vote counting machine. Like for example, John, no, in one voting center gani but pasabot eskwelahan. Panalit sa usa ka eskwelahan dunay 10 polling places. Maybe kung ato tong sundon ang hitabo sa ARM sa una, usa lang ka counting machine pero dunay 10 ka polling places. Dito mo butar ang mga tao then dalhon dayon ang ilang mga balota ngadto sa counting machine nga usara. So we can declog. Ako ra ng personal nga opinion or proposal. I don't know if that can be considered by the COMELEC ANBAC. Only the machines, attorney, even our manpower, those will be serving for the elections. Atong mga teachers will be in need more of our teachers as well. So far, status ko ba, attorney, nga voluntary gihapon sa ang pag-serve sa election for them? Yes, voluntary gihapon dyan, no, by virtue of the Election Reform Act. Kay before, di ba, mandatory public school teacher yun. Pero giusap na nato nga voluntary, optional na nila. In fact, pwede sila mobalibad without even giving us a reason. Pero we are happy because that ed personnel, kaning public school teachers, they stuck with us. Even if optional, many still are willing to serve in the elections. And we're so happy about that. Tungod kay kaning mga ed personnel nato, public school teachers, because of the experience, okay, dako na tagkumpiyansa nila. Tungod sa ilang experience pag-conduct sa elections or sa pag-administer sa voting and counting. Normal. So, possible kato atong giingon nga longer voting hours nga they will really have to extend their patience in a way, attorney. Attorney, one question also. If they will be serving the election, although siguro mauna siguro kay because they've been really fighting ng mga teachers mahimong part sa priority list for the vaccination, but of course they have to also take care of themselves, they care for their family at the same time. So if they will serve the election, they have to secure themselves, they have to assuring safe sad sila. So technically, will this be part sa plan sab sa COMELEC nga to make sure that all those will be serving are safe from the possible spread of COVID-19? I believe so, John. Following the logic nga dapat ma-inoculate ang election para maka-maximize sa registration. With equal reason nga kaning atong public school teachers who will serve in the elections, dapat inoculated po sila. So kung fully protected ang mga election frontliners, then probably we can have a little bit more of a confidence in so far as administering the election is concerned. So I trust nga gihuna-huna gyud nagmaayo, gi-consider nagmaayo sa atong mga sa COMELEC and even the IATF. Okay. I don't see any reason why we should disqualify them, why they should take the back seat. I mean, it's about democracy. Election is about democracy. Why can we not prioritize public school teachers for inoculation? Right. Okay, attorney, before tikabuyan, naratay mga certain question dire gikan sa atong live audience, attorney, and I hope you could probably clarify. From James Lando, maayong hapon, sir, hangtod kanu sa daw ka month matapos ang pagparehistro. I think we already answered this, no, attorney? September 30. Pero, John, no, atong balikon ang hangyo, ayaw paabot sa deadline kay Right. dako kay puruhan nga mapalibaran yun mo.
And our offices are open Mondays to Saturdays, right, attorney, including holidays? Yes. Ang Saturday, Joe, devoted na sa satellite registration. Okay. So, chances na sirado yung COMELEC, pero ningadto sila sa barangay. And it will start this Saturday, attorney, ang atong satellite registration? Yeah, kung doon na ni-apply. Pero lagi, nagdepende sa COVID incidents in a particular barangay. Okay, so that's clear. So to those probably who are trying to look for their schedule, naaman tayo mga Facebook pages sa nagkadagang mga COMELEC offices or even the website siguro, pwede nila makitaan kung naabag yung satellite registration sa ilang area. Again, these satellite registrations are those areas nga dunay low risk no sa COVID-19, and at the same time, attorney, katong mga residents who really find it hard to go to the COMELEC offices. Yes. Okay. Attorney, any final words? Okay. So, let's take advantage of the time. I think we still have 4 more months para magparehistro. Kay, kung di ka kaparehistro karon, di ka makabutar sa 2022 elections. And of course, we all know that we are in a democracy. Every vote counts. So, dili tamo yung one vote rabitaw ko. Because if everybody says one vote rabitaw ko, there's nothing to count anymore. Okay, so your vote counts, maski usara ka, because it's all about, this is all about democracy. So, dapat mo appeal ka. When we say democracy, diba, direct participation by the people. So, when you register, that is actually the first step towards your decision in crafting your future in this country. Kaya ang sunod nga step, ana, is mupili na ka kinsa para nimo ang angayan nga mo lingkod sa pangatundanan. Well said, Attorney Ferdinand Guhilde. And let me just add to that, Attorney, a lot of people are arguing right now, why are we talking about elections? We're talking about politics as early as now. Kay next year pa man ang ating presidential election. Let us remember, Attorney, nga atong effects sa COVID-19 pandemic right now is so huge, no, that if not all, almost all sectors in our society are affected. So, kining atong problema karon, it is not short term. Pwede pa ning mulungtad sa umaabot pa nga mga katuigan. So it's really very important for us to start realizing our costs and our responsibility as qualified voters to choose the right set of leaders next year. Someone nga dunay kasing-kasing, nga dunay utok, who can really decide with prudency, someone who cares for the people, someone who listens to the people, someone who could really decide and stand for every decision. Kay grabe na kayo ang epekto aning COVID-19. Philippines is not isolated, but we need to really take care of so many aspects in our country. Thank you so much, Attorney Ferdinand Guhilde, for spending your time with us right now. Welcome, Joe. Okay, my pleasure. Thank you so much. And dagan salamat sa atong mga kawinalsab nga niuban nato, and hopefully you were informed, and katong mga wala pa kabutar, COMELEC na ningon adto na mo ayon na paabot sa September 30 deadline. Joe, pwede mo papas? Yes, Attorney, okay. Of course. You have the floor. Wala, no, pagdala lang og valid ID. Mura na kinahanglan valid ID. Kung walay valid ID, birth certificate dala. Okay, so pwede ra ang birth certificate, and of course don't forget your face mask. Kinahanglan sulod pirme. And also kaugalingon nga ballpen. Ay, oo, di ba? No sharing of ballpen, Attorney, because Yeah, the act of sharing can also instigate the possible spread. Thank you so much, Attorney Guhilde. Thank you sa ato mga WNAL, and hopefully we'll be seeing you again in our next WNAL Conversations. I'm your host, George Calipon. Enjoy the rest of your day. Seated in the northern tip of Cebu, may usa ka isla nga paraiso kung maisip. It's like a happy pill nga bisan ang stress, mauwaw o paramdam. Dosi naman ko katuig diri sir. Kunting paita, ako may labalira diri. Dayon, tutudloan man ko sa anak ni Ma'am Flor nga mauna kay dugay na ko diri niya. Pagtanaw nila kamao ko, ako na lagi saligan pag luto og chicharon. Nasod ko diri sir tungod sa amo ang kapobre. Pangitag kwarta kay way kwarta ibuhi sa mga anak. Namatay lang gani akong bala kay kasing-kasing man ang sakit mo na nga. Nangingusog ko diri og so diri sa ilang Ma'am Flor. Kay palit na kong tambal. 77 ng edad ko. Kaya pa. Di pa masakit ang lawas nako.
Mugikan ko sa mga alas 3 kadlawon. Dayon maghaling ko diha kayo, maghakot na sa ko og tagura ka palanggana ilunod sa wali. Maglapwa na ay timpla, asin ug bitsin. Anya dayon ini kalata-lata haunon ako ang tagtaron. Ini ka init mantika ilunod na sa ning adobo, maadobo na. Dayon timingon og 2 ka oras, ini kapiti-piti na haunon ilunod na sa balik sa manang pabuto class na ngun ani. Kana sa nanay, may magiging kana sa nanay yan. Malipay ko kay makasayo og loto, alas 6 haon naman mi. Nyagwa na siya, mag-uol ko. Kay maiko man ko sa uban nga manawag, lagi man. Nya kana siya, modongdong lang gina siya aridre. Mao man na siya gibinlan sa akong anak na namatay. Maghilak-hilak ko na siya, kung basta di ka mao. Sa iyang paghilak-hilak, nakakuha gid siya sa timing sa akong anak. Lami, kay daghang mangutilaw niya maingon mang saktos timpla. Nya di man gahi, ang uban gahi man ilig-ingkit. Nya kini humok man eh. Kay ako man lugayon og timing. Maning humok. Kini huan ang magini mantika masikon sa kadagko. Huan ay mantika kay nahubas naman to sa pag-timing nako. Pait kayo sir ang kilabuhi sir, uli nako magdako bugas. Sudaan sa mga akong mga apo kay daghang apo. Sige lang kay naluoy gyapon Ginoo sir nga. Akong ihangyo lang nga mutabang sila nako. Pero di ko magkuan og unsay lang itabang nako basta naa lang. Basta mabuhi ta. Mabuhi ang ako mga apo ug ako. Kanang leader nga maluoy nako kay muoray akong taba, muoray akong butaran. Mubutar pa man ko god. Muoray akong butagan. And welcome back. Abin nyo, nawaan ako no, pero napagid ko. Let me just remind all our kawinal ganina. Sorry sa mga wa na mo mabasahan ang ilang mga questions, but we'll try to answer your question right now from Gian Navarro. Nabaday chance nga maabot ang target before pamahuman ang registration period. Ganina sa atong interview with Attorney Guhilde, he mentioned that they're very much positive that they will be able to reach the target registered voters by the end of September. That's September 30, the deadline. Pero of course, we all know that there could a lot of factors that could come along. We barely have 4 months before the deadline. So, wata kay bao. Pero if ang facing karon ang ilang gibasihan, there's a possibility. Pero unta, dili mawala ang momentum ng mga tao, mga tugyahapon to register sa COMELEC offices. And I think it will help kung na sila satellite registration at this moment of time. Alright, so thank you so much, Attorney Guhilde. And sa tanan nga, siguro first time nga nakakita sa WNAL page nato karon, yes, we Need a Leader 2022 Visayas fan page ni ha, pero naasad may We Need a Leader 2022 Luzon and Mindanao fan pages. So mga kauban sab na namo, and hopefully you will also like their Facebook pages, sama sa pag-like ninyo sa among Facebook page aron mahibaw-an sad nato kung unsay sitwasyon sa atong mga kawinal gikan dito sa Luzon ug sa Mindanao. We will be sharing to you stories of people, especially kato mga greatly affected by the pandemic, no? Doon na natin mga nahimo nga mga content, mga video materials nga makatabang sa ato pag ila-ila sa nagkadayang mga ordinaryo nga mga Juan de la Cruz and their mga plights, na mga ordeals, ang ilang mga nasinati karong mga higayuna, and what are their hopes for the next years to come, especially on 2022, a very important year for the Filipino democracy. Kay bawa man gyud ta nga the power is in our hands. So kung kamo qualified yun, gamitan na ang opportunity nga makabutar mo. But first, you have to register. And again, katong giingon ni attorney ganina nga when you apply sa COMELEC offices, it doesn't mean that you're already automatically part of the final vote list of voters. Kinahanglan pag yun na nga iagi sa screening sa COMELEC hantod nga maka-come up sila sa nagkareyang mga registered voters who will be voting for the next
election. And of course, don't forget to also visit our website for related videos and articles. That's www.weneedaleader.ph. One word la ang We Need a Leader. Thank you so much again for joining me, and hopefully makaila-ila sa ninyo ang uban pa na ako mga kauban dire. Thank you sa atong production nga naa diri karon. See you again sa next episode sa WNAL Conversations. Walay mga utanon nga moabot sa lamesa kung walay mga kamot nga mananom ug walay mga tiil nga maglakaw sa paghatod. Pipila ka bukid man ang subayon. Si Alan ang kinabubuangan sa pamilya. Ako si Alan, sa ka magbalaol. Sa matag pagpasan niya sa bukag, di lang mga utanon ang iyang gibitbit. Apil na nga gitimbang ang bugat nga responsibilidad pagsuporta sa pamilya. Kalhayan gud sa una, ingon ato nga kay makay daghan pa sila, nagdungan sila og eskwela ba. Siyempre, ako ato ang gibuhat. Halos focus ko sa baol. Ningkuan ko nila nga mutabang kay ninghangyo man pud sila nako god. Nga mangina sila sa ako ang suporta ba. Nakahuman pud nila ilahang kuan. Ilang mga pangandoy ba? Nga mabot ang panahon nga dili na mapareho na ako nga magbaol gyapon sila. Kini ni si Alan, may maning pagkaana kay pag eskwela gini niya siyang mga manghod nga nagluon man ni sila pag high school di ako utangan kanong nga palampuson pag graduate ko sa di na magisang eskwela ding ang giinan nga nan di ka magmahay niyang di ka na mo eskwela di ko gusto takan among kalisod inyong maagian di na magisya mo padayon ko to man siya pagka si kanila school kay mag-umana lang siya. Apan di sa iyo nang dalan nga iyang giagian. Nya buntag man ko mang isprehan akan nang dili pa mo kuan ng adlaw ba. Mata ko alas 3. Ang spray na ko mo, naog na ko diri mang spray. So mahuman ko ana alas 8. Pauli ko diri mamahaw. Ang style ako ato, manggingi ko atog sibuyas para ito mo dito. So ini kahapon, mang spray na sad ko sa lain nga kuan kay ang tanom nako gud ato di man kay usa lang ka item duha, daghan man. Nay paliya man ko ato, nay talong, nay bagyubin. Napay sili, ding sibuyas. Nga di ginako siya makasaog ka ng spray. Muto akong ang adlaw nako akong bahin-bahinon ang ilang pag-spray ba. Kay ako pa may mobaligya nila ngadto sa merkado. Ikarga pa man ang balaon papunta dito ba. Di man sa mahimong sa padre di pamilya isalig ang tanan. O na ako sakit nga hubak, adi gyud ko pasalig nga makapaeskwela kanila. Murag gyapon ka, di gyud ko pasalig. Kay sao man ako paglihok. Nainiksol sa akong lawas, di na madalasang ko gulingon. Nya kare akong pares di umpod kay siya makapamirsag init. O di nagkapareho na pula man kami masakit. Sakit na ang ulog mata ko. Nga kasi Alejandro, kin si Alan, mugid ako na mong papel nga nakatabang siya ang manghod. Henerasyon na ang giihap o kang Alan gitugyan ang trabahong nakamarka na sa dugo sa iyang amahan. No, makaingon ko nga ang ilang gitudlo na ako pong nakuan mayo gyud. Nga ilang gitudloan ko nila parte ingon na nang pamaagi na magpasalamat ko nila nga nakatunan po na ako. Lan, salamat kay sa iyong pagtawag kanako kay ibalok ka naman kanako akong bakon. Nya, kulang dagyo kog pamirsa. Salamat kaayo nga imo ming gitabangan gyud nga imo mga igsoon kami si mama ni mong tabang kay gyud ako kay namo. Nakontento na lang ko dire. Kay ngano man? Siguro mo na gyud akong naandan siguro. Bisan ari ra dire makakaon ra man gyapon. Daghan kog pangandoy ta kaniya. Ang usa gyud ako makahuman gyud ta pud siya kay siya untay kinamagulangan. Munta nga karon nakahuman tagi ang mga manghod. Siya hangyo amo punta siyang gihangyo. Ikaw na pud sa eskwela. Aron ang imong mga igsoon makatabang na pud ta kanimo. Hindi naman siya sa eskwela. Ikaw gyud di ka gyud magmahay kanako kay yagda tigi ka. Ang sakripisyo ni Alan nahimong yawi sa katumanan sa iyang mga igsuon. Kani ako kinamanghuran na lang og si Alan may wala pa makahuman gyud. Nanimpad man og laing trabaho kaniadto sa iyang yanong panginabuhi gihapon nibalik si Alan. So para na ko gud ang mag-umagod, mas dako man mig income sa mag-umagod kaysa manarabaho. Labi na ingon na ako nga wow kahuman og kwan ang trabaho kwan ra gyud kanang sibre. Ari ra gyud sa boy ana gagmay ra kag sweldo man.
muna nga mas may pa ari na lang diri kay kung umami diri reha karon o nga mahal ka ang mga utanon muna makakwarta sad mi. Yan man, pero kontento na siya. Katagbawan nga nag-atubang gihapon ang mga hagit kaniadto ug karon. Mo bitaw nga nakaingon ko diri nga ang among farm to market road mo gini among usa nga problema diri. Nganong hantod karon wala gini siya na usaba. Kuan lang o kanang paitan inani o magbalay mi. Lisod kayo layo kay hakot materialis mga hollow block, kabilya, layo kay man nga semento. Muna usa namo diri nga lisod gyud. Hulog? Na ay mga hulog diha. Oh, so tungod sa gamay sa dalan, gamay nga dalan niya. Lapok pa kaayo. Mas marang-arang na nga kini karon kay napidirod. Ag sa una sa gagmay pa niya akong mga anak kay kining dalan perti pang pagkasiuta. Pilikamon kayo nga lisod jud kayo. Bisan ang pandemya, walay gipasaylong nakip na ang ilang pangita. Nga sinati namo na diri nga ang mga repolyo ug pitsay dili mahalin na sa merkado. Mga lata. Mga lata dito ni sinati ginamo na diri. Ano sa ang pamati ka paingnan, lata na lang yun. Iabuno na lang dito sa baon. May nalang karon binani ng itubo pagbalik ang paglaom. Apan di pa himpit. Alang kang alan, bisan kung mawala ng pandemya, mahibalik ra gihapon siya sa iyang naandan. Muhatod, mupatimbang, ug mubaligya sila mga tanon sa ubos nga presyo. Di kabayran ng adlaw ug gabi ang paningkamot. Oh, dili gyud ko makakuanan kanang adlaw na kay kwarta kay naagi adlaw nga dili mi makakwarta dire. Naay bulan, naay semana di mi kakwarta. Kay tungod kay wala mi kanang utanon nga pa baligya ba kanang itumod nga tos merkado. So dili gyud ko makaingon ana nga kada adlaw makakwarta mi. Di sila immune sa sakit. Delikado gihapon ang paggawas sa publiko. Apan karong may pandemya, mas gikinahanglan ang mga sama nilang alan pagsiguro nga may igo pang pagkaon nga makonsumo kadaghanan. Siya nga gisalikway ang mga damgo sa kinabuhi, malipay na nga may makaon sila sa usa ka adlaw.